Ops, ay sagi scroll ninyo, tanawan ninyo na akong trabaho. O tanawan ninyo. Maoni ang uling nga kahoy nga diri ra sa sin. Sin ra atong itabon mga busing sa kaumahan, mayong adlaw din ninyo diya tanan. Ayaw na mo paggamit, tips na ko sa inyo, ayaw na mo paggamit og sagbot og yuta ang itabon kay kadto makapas mo inig harvest. Parting indi ta to magbaga. Kani mo sundugan ninyo, kani nga klase nga trabaho. Mugasto tuod mo og sin. Kani duha pa ni kasi ang akong gigamit ani. Duha pa ni kasi na akong gigamit ani mga busing sa kaumahan. Kay inglang ano. Ako pa man ning gipabuylo og aso. Tulo kasi na akong gamit ani ron nga ang makuan ani ang mugawas ang aso diri ra siyang mga group diri. O diha. Unya tulo ka adlaw na tong uling ani buntag sugnod ta pagkahapon pod musugnod gyapon ta ani nga kuan uling diha na kamo gamit og tubig. Tanawan ninyo ugma sa buntag inig sugnod nako ani nga naay mo video nako. Akong ipakita sa inyo ha. Kay kung mogamit gani mo og pa sa tong kinaraan nga pag-uling, perti itong hasula. Kay gawas nga init kaayo inig kuan ninyo kay magbagaman to siya, sige pa bugbubo og tubig. Perti pa jud tong hasula kani diri ra ta sa bangag magsaking. Ang uban ani ngan nga manguling tagkahoy baba na kay lang pagtanaw sa tuno kay ingon nila wa daw tay kwarta pero wa nila gunahuna nga naa diri ang dakong kwarta. Saya na kani nga bangag o duha ka adlaw na akong putol-putol og kahoy gamit ako akong chinso. Kani duha ka adlaw mailhan ra ni kuan kaysa una akong gamit sundang-sundang naman to. Kay mo harvest man ni og mapuno lang ni siya mo 40 ka sako pataas na ang iyang makuha na kusod sa isa ka ulingan lang isa ka habuan. Karon tag 200 ka pin ang sako. Kwentaha daw na ninyo og pila ingkamon. Dako ra kaay kay sa mga hurnal ta ni. Karon mahal ang lubi pero gamay ra kayo ang lubi, mahal kay presyo, mahal kay ang lubi. Di ari sa ko sa kuan gawas nga iyay. O tutukid yun ninyo maayo ni mga busing ugma akong ipakita sa inyo hakong unsaon yun ni pag diskarte step by step akong pagtudlo ani sa inyo ha. Para bahalag mo gasto mo og sin. Kay importante man gud ani. Kaning sin ani gamay di kay kanapulo ra mo gamit ani. Di pa ni madali-dali og kabuslot. O gitan-aw ninyo o tan-awa. Tan-awa ninyo makita ninyo ang kahoy. Ug unsaon gyud ni pagkuan. Pohon akong ipakita sa inyo gini pohon. Kung unsaon ni pag labi na inig habwa ani nga diri ra ko sa bangag maghabwa. Dili lalim ning mag-uling tuod ta kung sundang ra tong gamit. Pero na kay gamit sa sama sa chinso. Dali ra kayo sa semana. Gamay ra kayo ng 5k imong kitaon. Labi na kay pating mahala ron sa uling. O sa pagkakaron do mayong adlaw sa inyohang tanan. Mao sa ani akong ipakita sa inyo ha. Kaning ako dili ko magdinalo sa pagtudlo sa inyo ha kay akong nakita gyud sa kadaghanan karon mangulingay. Yuta og sagbot gyud ang ilang gamit. Di ara sa bangag pagkaugma magproblema pag harvest nila pag magproblema pa sila og unsay asa silag tubig kay lain tig bobo lain tig saking. Mo na pinakapait kaning mangulingay og kahoy karon sa karon nga panahon high tech na ta. Magkinahanglan na po tag high tech na mga gamit. I-share na ko sa inyo haning nahibaw-an ako sa pagpanguling. Sa pagkakaroon ma'am sir mao lang sana akong ipakita sa inyo og mayong adlaw.